Unsa to si Dudoy pagka mautag ka. Mautag yan. Ay pagkamaot, di gin ma. Kaon sira yan. Hindi pa lang barkada lagi. Nah, talang yan. Oy pre, may ngudto pre. Oy, may nguto pa, pre. Kanang karon ba ko nakabalik. Ano man? Pero nakasala ko pre. Ano makasala mo ka? Wa nga kayo. Nagbaklay ko ganina. Oh, Manayo kog mangga kay wa man ko ikapalit. Dayon. Anong kilid sa dalan nga nakakita ako, nakita ko na naglingkod sa pindalan nga. Pag-agi na ko, ingon man siya, mautag na akong tuhana. Matag na ako anang naong niya. Ikaon ako nagtae ba? Dayon. Nasakitan akong damdamin, kinadunggan kaya nako. Sakita gyud pre. Hmm. Tinuod lang gyud pre. Ingon mo siya na dahil masakitan ko. Matay pre. Sa imong tan-aw nako pre. Maot ko pre o gwapo. Gwapo ka, pre.